Pamilya sa mga biktima nanawagan balik sa gobyerno nga hustisya ug dili kwarta ang ilang gikinahanglan. Si Maris Puyo sa report. Mga pamilya sa Fallen 44 sa PNP Special Action Force na pihigayon og Justice Walk kagahapon aron manawagan balik og hustisya. Gikan sa PNP headquarters, mimarcha ang mga pamilya ngadto sa Claret School sa Quezon City. Din dunay misa sa pagsugat sa 40th day of mourning. Si Erica Pabalinas, asawa ni Chief Inspector Ryan Pabalinas, usa sa mga komandos, ningon nga gusto nilang ipadayag sa national leaders nga dili nila gusto ang blood money ug usa lang ang ilang gikinahanglan, mo ang mahatagan og hustisya ilang mga minahal sa kinabuhi. Dugang niya nga nag-44 na lang kaadlaw sukad sa panghitabo sa mama sa Pano, Maguindanao, apan dili gihapon sayon ang mumata nga wala sila kabalo sa kamatuuran. Si Presidential Communications Operations Office Secretary Herminio Coloma Jr. ni-issue og statement ug nipasalig nga silutan sa Malacañang ang kinsamang mapamatud-an nga sad-an sa insidente. Ang resulta sa investigasyon sa Board of Inquiry gikataktang ipagawas karong adlaw. Apan matud ni BOI Head Benjamin Magalong nga ang BOI manginahanglan pa og di mo minus 3 ka mga adlaw aron mahuman ang ilang report. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.